8,000. Good siya. Atas lang kamay. Atas. Hello guys, this is Eric Hilot of Vivo City, Davao del Sur, Manila, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot. Ayan, welcome po. God bless po sa akong mga viewers. Labay na sa karoon na nakakita ng video. Tanakan natin. God bless po. Mayong ito, sir. Ano mo ka? Nasa sa motor. Ano sa lang? March 22. Kadugay na ba? Siya ka lang ka. Sa mga March, April, May, kadugay na ba ito? Hindi man na malihok iyahang katunga sa lawas. At kasaman mo? Sulok pa. Ano yung good? Abot mo rin doon eh? Nawag gani ang mga kuan. Wala ka ka-chat sa kuha? Nanawag Kami ko. nag-chat-chat sa mga doon, mga anak ko, sa mga disgrasya ba? Nanawag ko Kami kanina messenger. sa kuan. Di sa man nakabalos kuha? Sa post lang po. Di sa man nakabalos? Ikaw? Magulang. Taod na po niya. Hindi ko man siya kuan ato, di ko man siya kalakaw. Yeah. Karon kay makalakaw man siya. Lisod na migbiyahe ani. Home service de. Tato niya. Busy man po kung kuan ko sa Davao. Karon na po ko naka lugar. Kita mo sa ka YouTube. Sa nga YouTube. YouTube. Ang YouTube. Sa Facebook ako. Na nakita nyo Facebook, yan kani YouTube na kani kani. YouTube channel, Eric Hilot lang sa YouTube. Pag kumana ning Hilot, ibutan na to sa YouTube. Magawas na ka sa YouTube. Sige, kano saan naman ka ng disgrasya? Itong March. ikaw Raisa. Ikaw Raisa. Yung ka ma hospital. Ang hospital, ito rin yung kuhan dito. Ay dahil. National. Asa man sa National. adere. Human, bro wala ga-admit. Ala. X-rayhan na siya. Human. Moto yung lai pa MRI kung makalugar. Gusto mo na MRI. Scan. Ya, amo na. Baka tindog ka ikaw Raisa? Gamay. Ha? Ito, kami maglingkod. Pero ka na matindog, baka na mulakaw kay ikaw isa. Gamay, hindi pa kayo. Di pa kaya? Gamay, sige po. Pero makamotor pa ka. Dili sa. Diya ka. Dili isa ka na ng kamot daw, kani. Kani isa ka daw, isa ka. Okay ra. Ang isa. Okay ra. Kung ano naon. Kira, iba ka daw. Kung sa'yo pinaka-problema gini mo dyan. Dana. Kung saan may mong pamata niya. Ang sakit sa mga kuhan. Ha? Puro mo siya. Mukurog? Amo ko na nakuan yan uli-uli ano. Try daw pero ikaw rin isa. Try lang. Pero ka nang mulakaw, dili. Ha? Gamay lang daw. Kanang kumpol lang daw na. Kung katong style tong ato, unsa man to, nay sakit o wala? Alam ko nga wala sakit? Wala sakit o pagkabarugan mo? Unsa ra may problema mo to? Ano lang siya doon, may tuloy. Mo? May tuloy siya, may Tulid pa siya. Gahi. Pero wala sakit. Kusog, wala kusog. Walay kusog. Wala pa'y kusog. Wala kusog. No. Pag na kay kusog, makadiretso man ka. So wala dyan dili kaya. No? Wala pa ka mahilot? Pag kuan ana, pahilot na nako tong sa balay lang Ah. manghilot tay pagka ulit jud ang magikan sa nasyonal. Pahilot na nako Kapila na ka mahilot. Katulog. Ikan pagka-disgrasya nimo, kapila na ka nahilot. Katulog. Katulo na. Bitahan na. Ana man kana siya iyang spinal cord. Ganun guna. Unsa pagkakuha na? Kaana? Pagawas o patakilit? gawas. Gawas? Kani? Kani? Wala. Kani? Mo ni burot. Grabe pagka-disgrasya ha? Nagdala mo jacket? Naa. Jogging pants, medyas. Ah. Sige. Asa niyo man balay? Tulog. Tulog. Kung may imo na to si Maron nga Tulog. makatindog na.
Kalakaw. Oh, Maklay. tindog ra. Hindi mo ang tindog ra mo kung gingon di ay. Mulakaw. Ay para makapamotor na pod. No? Ala ba no? Ala kay kusuga ko padagan. Na basin disgrasya. Walay makapugong pero kung kusog ang dagan kana naa jud ta doon sa masa kusog. Sa kusog. Pero hinay medyo makabantay jud da. Pag kusog lisod kay na pugnan. No, gamay hinay ra makadagan. Nakabreak na ko niya, natadyak ka na ang lubot. Kasi natudyak ka ng lubot. Tadyak ka ang lubot ang ito. Hindi natudyak ka. Ang ikaw, may na Ibanggaan? Ibanggaan mo siya, away. Sulit lang ato. Kay, pag ana na kuha, pag overtake mo siya, kaya nasanghid man ang dari siya ang kuha, nasa meron. Oh. Pag ilukod ko niya, tadyak ka ng luyo. Nakuanay mo, parang naglubanay na. Lubanay mo. Kaya may nakakita nga itadyakan ang iyang likod. Itong dito ng mga Oh, tokres. kitadyakan, pero kuhan. Biyahan ka. Sige, ano na, nakuhan siguro sa mga. Lagot. Unsa ba, wata ka balo, no? Huwag na masayod. Kung kinsay, kung sa inyo pero ano lang, disgrasya naman dyan. Ano lang, shout out na lang sa nagsipa sa iya ha. Kung kinsay sa daan ninyo, sige. Masing na kay shout out sa taga-sulok. Nagay ka kong viewers. Kinsay mga kuwan di ha. Kinsay kailan mo sa sulok. Ha? Taga-sulok mo ka? O, shout out sa taga-sulok. Si mga amigo, anagot. Mama, papa. Shout out ka sa mga barkada niya, walay do-do. Uy, do. Isa man. Shout out sa mga asawa. Hala. Ako may sawa. Uyab. Asa man? Lahat, eskwela. Nasa ilang uyab. Yung may pangalan sa mga uyab. Salamat po. Kasi huwag kayo uyab. O, isa tao tayo mong uyab. Ano mo itong kang uyab? Ulaw ka. Huwag ka masayo, no? Nagtatanaw sila sa... Sige, ana lang. So, shout out sa taga-Sulok, Davao del Sur. Asa na po sa Sulok? Sa barangay site. Barangay site. Sentro kita. Barangay site, Sulok, Davao del Sur. No, na nasisingkira, tatabangan. Okay, na-disgrasya din sa motor. Pero nilupad. Wala. Lupad sila. Lupad yun. So, nilupad siya sa motor, no? Naman nabalaan, na-disgrasya. Kung na-disgrasya ka sa Sulok. Sige, tawangan na ito nga mamaayos siya. Gusto doon siyang makatindog o makalakaw. No, ano lang, aduharan mo na. No, pag makalakaw na, mahinahinag lakaw, hantod makusog na mulakaw. Kusog na mulakaw, magpadagan na po tag kusog. Kaya nakita niyo, taga-Surigao na. Yan dire. Pas mo sa kusog, o yung tuhod, 4 years na nagsakit. Walay finding sa doktor. Ano lang. No, tabangan na to sa mamayo, siyempre naman sa pagkampo. Sige, no? Kampo ba ka? Sahay. Sahay. May na lang na yung sahay. Ngayon niya, kasagaran sa tao, magkampo, maipit. No, kana maipit na. Magkampo, kita permanente, no? Yan, siyempre tanang nga madool rin sa tuwa, tabangan na to. Maayo mo, kung sa kumayo mo, ganyan kamot, ano, katay itong lipa matis kalawasan din, no? Kita na kasi ko sa Facebook. Galing na ra. So ayan, kung sa karoon lang po nakakita ng video, please subscribe, click lang bell button para videos ka kung na-upload mo kadlaw, comment, like, and share. Comment lang mo kung naman mga pangutan na kumain sa mga pagsisilungasan. Kung shout out po sa kuha mga reels ng viewers o Facebook friends na ko, o sa karoon lang nakakita ng video, please subscribe. No, kung ganan mo sa kung ang video o gusto mo mag-friend sa ko, please pag-friend lang mo sa Facebook page sa Eric Hilot ang traditional. Mag-shout out po sa ko ang top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, o siyempre, o sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So, ilat ako guys, shout out po sa taga-Sulok, Davao del Sur. Love you guys. Wala po, ingon ni Dad, ingon ni Mama, wala tayong biskuit dan makagano. Sana ka sa YouTube, ma. Di naman shout out mong mama.
Ay, kung saan naman eh? Anak. Ay, rara mo na yung mama na yun. Shout out, mama. Saan? Abi mo na kung tsuhon mo. Tapos pila ka bata ko. Pila pa dito mo. 42. Pwede ka pa. Kulog. Kalog. Hindi, wala nga kailangan ito nga sa ibukan na Yan naman. mga pandimahanan na yun. Ah, sige lang. Butod saan man to. Kulog lang mo. Short niya mo daw. Wala. Paano na kay boxer? Sidaw, mana? Dali na siya boxer. Sidaw, kani. Okay na. Okay na. Okay, boxer may sapo ka niya. Sige, kulog. Tapi ba paningotin mo? Asa ata? Asa? Singto na siya, pero di sa may Sa makita mo guys, kani oh, bawog dito. Spinal gini siya. Wala, big time mo ginawa? Kira ang ginawa? Kaon. Ibang pangihi, wala piktahe. Sa una. So, nabago pa. So, dili kabati og sa makita nyo guys, oh, magkuhan. Lingkod ako balik na dito. Hindi na dito. Pakilit na. So, makita niyo, dalaw. Bahog niya siya kay na nilupad mo ko siya sa motor. Nag-una siya sa motor. Nag-una ka? Sabay. Asupay mo. Okay. So, nabahog ito ba? Hindi niya sa bakit ko balik. Nabahog niya. Grabe pagkakuha na ko. Na, kuan na So, siya sa makita niya, bahog yung siya. Disgrasya sa motor. So, nalang eh. Ingat-ingat lang kita. Sa disgrasya kita, pa-edjot. Sige, kulog. Nay, kung asa kaya ni mo. Wala pa kakakulog sukat? Kulog na. Di ka pagka-disgrasya? Kulog na. Kulog na. Kanang anak ka, walay sakit. Dali, oh. Dire ang sakit. Dire. Dali, oh. Dire po sakit. Tama. Isa. Tuloy sa talan. So yan, makita niyo. So, bawag good Wow, siya. ko ang siya na, og dumin mo. Grabe pagka bawag good. Lumayan dyan, saka dito. Up! Baba dito. Tapos. Okay na ka na? Ready na ka? Hilak lang ha, huwag na sakit. Hilak lang, huwag na sakit. Huwag na sakit-sakit. Sulti po para ma-reduce lang ha. Naka-home service ko kaya ka-isa sa sulok. Disgrasya sa motor. Wala na malihok ang lawas. Kung home service, pinay, kuan sa home service. Ito, nangyal man doon. Yatuan lang po lang ko 1,000. Di naman malihok, di ka hospital. Kamali, kung kamay ko, ano yung mga kasang mo. Ano? Tangi lang kamay. Nasaan ko? Ang tawag ito. Taas. Eh, Sanyawa. wala, bahala din ako sa tagas. Bilang ko sang. Uban na ito na yung uyab. Hindi na nakompletihan. Ada ka Wala na. tayo budget. Patanawa na lang sa YouTube. Natanawa rin sa YouTube. Share lang nimo, ya parang sa'yo, uban. Kaya makashare mo ka, isa po na nga makatabang ka nga. Naaday nangita po hilot nga. Yung matag lugar, labi na ko satisfy na naman na ngita mo siya po style. Ano yung ganin kita sa Facebook, ano maayo yan to? Naghila ko na siya. Ha? Naghila. Muna pinakalas. Layo ako yung kanan, no? Wala naglastos sa hospital ba? Kanus alang na siya nag-agi.
Mga 4 weeks at 3 ang. Wala na ay bro. 1 week pa kaya. 1 week, 2 weeks. Sige, pangalan? Hmm? Tinood. Jay. Jay lang yan. Jay. Jay Ragyot. Ito. Tama. Pila ka, Dok? Eh? Ilan ka lang. Uto? Ang anak irig ko ano niya. Luot yun. Ito lang. Mas mado man ka. Nagkabasa dahil kagapang ito eh. Bago tag sa dili, bawal ko ng himasa, habat, unas, ligo, hapon, gabi. Nagkabasa ka? Pag mag-basketball, pag mag-unsa. Trabaho mo rin magtrabaho. Unsang klaseng basa? Basta sa ulan. Masa. Dili ta pwede magpasa kaya tawag ka niya pas mo sa kusog. Mag-wait atong bukugan na yung madugay. Ang ending nga doon anak ko magpasa taghapon gabi, makaparalyze na ito lingkod na lang. Marino, ang dugay pa. No? Kadulong na. Yung saan ang pagkabalos ko mo? Sa Facebook. Yung saan ang pagkabalos? Kisa Kung ka na nakita siya. mo kung kanang itong bago pa siya lang. Yeah. Nakita ko yung search ko, yung hilot. Yeah. Ito ning gawas man imuhang kuan. Ng Facebook. Sa Ligos mo pa siya, Ligos online. Ligos online. Nag-inquire mo kung ano sa messenger. Yeah. Yung lagi na, kapitlan ko. Ano, ni-reply? Oo, nireply. Ano pa sana? Diyan siya picture no? Nagpasa ka picture na to. Sa messenger. Basta ka picture? Niya, ko na disgrasyan di siya sa sulod. Sa Dugay lang ito. Oo, dugay Bakit na, nakita ay. niyo? taon lang. Da. Hindi ka may?
Ito, kadang sabado. Yung edad mo? 17? Yung mong mama, bitiw no? Ah. Dito na po. Kaya ganin eh, kung banjo ka na, banjo. Gawas ang bukog, ang hawa ang bukog. Sura na ito. Ang bando kay dili gid kalakaw kaldugan gani siya nang lihok yan tiil gani. Ang isa murag bulan. Oh, hilot na ko, basta ka, layo rin si Manda, hilot ka na. Panawag na. Ako man, oh, wala. Kani an. Ano mo? Ano kasi mo? Mana siya? Ano, kidugay na mga nakuhaan. Dugay nila, ito na. Dugay, isang bulan na nanasin. Kita ka na. June 3 pa. Ha? June 3. Uy, kaya sa ulay kayo, kung pagpantok ko na niya ba? Hmm? Kung pagpili ang pantok sa ulan, iktahan yung ayo. Wala na disgrasya. Ingon lagi ikaw eh, kaduman na yung disgrasya, primero disgrasya, guba na yung naong. Hmm. Pero mga simana, ang ayo sa mad, kalihok dayon. Hmm. Kaduha, way, guba ang naong, tuwalis lalom. Ayan. Bilang ko na itong lawas at malupat. At mapangga. Kuya juga ka na naipit sa ligid. Nasa na ito ng sitan. Ay, diba? Sabi to, to spiro, pinakasangin lang. Ito. Pareha sa kuwan motor ni kuan. Spiro, pasangin lang ito spiro. 10X, ito. Ano? Ano
Kadong ba nga, maayo-ayo na undan-undan. Kanang balik, di bago kong mabalik. No, sa kita siguro yung uli, anak, no? Hindi sa Manila. Wag-ugin ba? Pero mas lindot po to, anon, bago pa. Hindi ito pag-o. Di pag-o, magkito lapas ba? Kaya ka na maunda na. Lisod, bumigla ko, kay kamera ko sa mua niya. Gid magkuhan, gid ang ilawas. Kamu try malihok. Di ba ka mainom? Ha? Kung pag-isahan ko, iman ko ako. Pero mainom ka. Yak na, kung iman ko. Di mo ka mahubog. Di mo ka mahubog mainom. Mahubog. Hubog. Ikaw magkinagastos sa pagkahubog. Pangit biyag mahubog, dili mo gasto. Istoryahan tamo ni ha, kay karon pa man ta ka mahilot, para po sa inyo gapon eh.
Kani drink aside, ay yung kalimti mo ni balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Uric acid, sugar, mo ni bukat na duha ka mga problema sa tao ang bukat kayo, no? Si sugar o si uric acid. So kani si uric acid na ang sigarilyo inom, na ang soft drinks, kape, juice, ha? Kung asa atong kusog nga mainom ta mo tong mapiktan ko, ha? Sigarilyo inom ang kaya ni himuon, kaya niya patulogon ang atuang dugo. Ang mutaas atong uric acid, mo tulog atong dugo, mo nahinungdan mo taas atong dugo, mo atake ba ang atuang sugar. Oo. Kaya? Kaya ra? Kaya na dong? Ada emang kuan sa mga inom, kuan, Di mo nagarilyo. sigarilyo. Sigarilyo gyapon. Di mo gyapon. Buo pag gasto. Ano naman kayo trabaho? Naunta. Okay ra magbisyo to sa kayo trabaho. Ang galing mo lang niya. Wala dong na? Dugay na lihok dong na? Ang Wala niya nga sa Kani dugay na dire? lihok. Oh. Nata ko. Bawal.
Kuan na lang kung giayo ang kanina lang. Kaya naman. Na tanggal mo itong apple. Kuan ang giayo ka mo. Ay, ayo. Dahil kay kuwaon mo ito. Kuan ka. Kaya kay kuwaon ang kuan na lang i-screw. Kuha na lang i-screw. Tanggal. Tanggal. Ayaw na lang. Mang. Nilubat.
dito na. Sige na? Bilang pagdala niya. Ang tulungan. Yung kaging biyak kasi. Isa naman ko. Anong gidalaman niya tanan? Ayan pa, yan. Sabi, magsisakit ba no? Ayan na eh. Anak kayo kusok ko eh. Hmm? Tanggal eh. So ano? Pag umain ka na ako. Pag ko.
Ang lugar ka, kanahigan niya, butang yung sa tunga, ng kahit. Sa mga 1 hour lang, higda ako, sige pa kumahigda. Wala ka trabaho, higda lang ka, ipiti dito. Ano na higda ka? Pila ka oras. Iyon lang gini mga nakaibabaw Para mag-iad mo ba? para mapana sa mainat mo na sa mainat. Ito nga, butang. Ano yung mga tunga lang. Ulan barong nga dahil, mas tunga lang. Ang bawag, diba? Pwede na rin, gunit ang bila. Lupad ng motor. Pwede may. Pinagalan na rin. Kapagod ko na kapakukakot niya sa unang iba. Sa gisingag mo. Na, usban din siya sa kasimana. Si Mana. Kung sa adlawar, mapuat lawar sa dapat na usban. 7 days lang. Monday ko ha. Hmm? Diretso na lang may. Dili, tawag lang gapon. Mga 1 day before, anak. Natinapon mo yung mga lakaw, anak inanato sa ibo. Tawag lang gapon. Kamu na lang yung monitor. Uy, 1 week naman ugma. Pwede po sa 5 days, pwede po 6 days, pwede 7 days. Pili ilan nyo, 5, 6, 7. Gusto ka mo sa'yo, pwede po sa'yo. Kasi kita po po Kita may tapuan. Andali. Kung narin mo maano ang likod mo. Pero mo, lahat na na. Ang liyok naman kabanta mo. Hindi mo masangot. Ha? Alam na rin ko lang. Taon. May dagan mo ito, 30. 30 yung dagan. Dagan, di dyan piso, 40. Hindi na, 40.